Kaparat yan ang dagat. Ignorante ba na ni ma'am oy? Pwede ba ako nga taga bukid? Ito na. Uy, mala. Nakita na ginatong dagat. Mo Mo na yun. tubig. Mo din nagiingon nilang dagat, no? Sa libro ra na ako makitaan. Na. Parat ko no na. Tara, atong adto na. Ato ato na kay basig natin ang amiga diha oy, naligo kay maligo ta. Kay igang na ba kaayo. Kay una oy, mala. Ay madangog ko oy. Sini madangog ba oy? Unsa man? Mas Ito na, gunitik ko. Hina in town. Mas landing ka. Kadangog sa dani diri oy, dupita. Ang grabe. Oy, laparas dagat ka din. Oy. Gunitik ko doon na oy. Gunitan ti ka Mayla. Kadangog. Eh. Uy, Mayla, dagat na gyud ay kalapad oroy. Ay, doon na, kanindot ikaligo oy. Oy. Kaputi ka babo. Naiwi, Mayla. Akong did. Hoy, ngano nanood mo mo diri nga no trespassing mo ha? Bawal ni diri dapita. Ah, galigid-ligid pa mo dra bro mga butite. Tara bay, ato na atuon bay. Oh, sige, ato na to. Nanood man diri trespassing ang mga. Day, wa mo kay ba nga private property inyong gisudlan? Nagdapay yung kabutiti. Sa man ka oy? Ibaw ba ka nga naa na sa Act number versikulo na 2 por 2 81 1 por 2? Kanindot, Christmas, Mayla. Unsa no trespassing oy nga nanood man sige mo diri. Wala ka kay bao dai nga ang inyong gisudlan no trespassing ni. Kibaw ka, mga trabahante mi diri, field guard mi. Nya mag-ingon mo. Taga diin man dai mo ba? Hoy! Pinoy ako! Buo aking itlog! Walay liki, walay bunog! Taga bukid bitaw mi, pero tama may friend taga diri oy. Sa man day, wa may katungod nga mo naog na ning dagat, abi kay taga bukid rami. Sa man mo, hawd mo aning dagat? Okay ram ta manood mo diri basta mananghid lang mo kay private mo kunin diri ko di man ni pasudlan. I'm a kapera, ganda ko'y iraramba. Di magpapatinag sa sasabihin ng iba. I'm a kapera, umaapaw ang karisma. Ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Sa tuwing ako'y napaparaan, narinig ang bulungan na ako'y di kagandahan, ngunit ako'y lang pakialam. Di ko na kailangan na mapaganda, dating ko palang panalo na. Di ko need ang payo ng iba para ibandera aking ganda. Di ko kailangang sumabay pa sa uso. Ako'y magiging abo na aking ginusto. I'm a cupcake. Wait, is that my friend? Oh my God! Ay na, nagiging ba maligog dagat, hindi na kumahadlok. Eh, malihog, eh, muring na butiti or something nga naas dagat. Oh my God! Hey, my lagay! Hey, dunay itlog! Oh my God, you're here! Doon na, Hoy, may lagay! doon na itlog. Nas may may ay, may may buni. Eh, ang ato man ang amiga sa una, oy! Oy, oy. La, di ka na sa gawas! May! Uy, may lay! Ma! Kadulog na gid mi sa inyong bukid. May, di kasaban gid mi ng duha na ka garden, nagligid-ligid mi sa bus. Kani mo sang butitiha o nga. Ay, buyag ko ay. May mga gani kay naka. Ignorante man ig bus. Uy, sige ba ka oy, nay bas sa tuwa pero bas man to sa pa oy. Ano kay kasaban man ni ninyo? Oy nga amiga man ko ni. O mo kay ba nga kaming tulo may pinakagwapa pero ako rin yung pinakagwapa. Oh, sinuod na oy. Ay, sorry, ma'am. Nagtuo man gud mi nga laing kuan nimo, amiga ra man day ni nimo, wa gud mi kay bawo ma'am, pasensya na gud kaayo ma'am ha. Ay, it's okay. Way problema na basta. Basta daan mo dire. Yun ikaw na sorry niya. Ali, kay na akong papa dito. Kay numdo pa mo to sa atong team song. Ito, Kimba, Kimba, Brian atong sayog bali. Oliver, sayaw na ako. Sige, bes. Kantaon na ako. Sige. Padung sa akong mama ug papa. Sige, what? Kimba, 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 Bayaw, bayaw. Ay, bye. Karon na tong anak no? Basin na ratos tabi-tabi diha. Oh, nara na. Mama! Papa! Mama! Papa! Here's my friend! Ay, karon pag yun sila ka arhi kay busy sa ilang life, di ba? Di ba? Please ko mama. Ay, nice to meet you, daddy. Oh, mami. Ay, mami. Pasko na. Uy, daddy, kada ko sa 30. Day, day, day. Uy, uy, mara kong natuog sa hibi na. Iban kasi mo mga amiga, day. Hindi kay 30. Kung palaguta, day. Sige, mga ligo na mi mama, papa, ha? Oh, sige, ang Dan. Okay! Ligo na yun ko. Oh my God! Wow. Ay, sorry, madam. Unsa na, unsa na, nalumos. Ma'am, okay ra ka ma'am? Unsa ni? Uy, naunsa man mo, oy. Nga, ga, exercise man ko. Para sulbi ba? Oh, kaparat yan ang dagat. Ignorante ba nimo ma'am? Oy. Uy, di ba ako nga taga bukid? Hala, oy. Mao na din eh, nakita na tong dagat nga naay tubig. Hala, oy, laparas dagat ka din. Oy. Kunitik ko dun na, oy. Unitan, tiga maila. Dangog, eh. Kaputi sa babo! Mga buang sa na dado. Kinsa ka na nakasulod diri private ra diri. Tato na tato. Go. Action. Uy, doon na. Uy, Mayla. Doon na itlog na. Action. Ay, pasensya na, mga lipog kayo na sila gid, oy. Usay ka lang, usa, marag katuro. Action. Asa na karon atong anak bena? Bay day. Asa na karon atong anak kani may love so sweet no? Tingnan mo to siya ni may love so sweet. Yang sugat niya yung mga lambiga. Oh, naroto dito goro. And action. Asa karon atong anak no? Basta na rato sa tabi-tabi diha. Oh, narot na. What's up, mga kabulayo? It's time to shout! Mga kabulayog. Shout out kay Bisayang Lagom. Shout out kay Melvin Sabanal. Please subscribe his channel. Shout out Chudoro Sharot og ni Christopher Sharot akong mga uyuan. Shout out day kay Jade Milgo. Shout out kang Dodong Lawas. Shout out kay Kuya Gigi. Shout out kay Tirube. Mandilya. Shout out Elmer Candole og Peter Guanzon sa kinasangan. Shout out sa tanan nga wala na mo naibawan. Shout out!